Credo Pater Mitam Corpus Spiritudius Deus Deus Micam Corpus Meum Mataram Tam Cruz Metamixay. Na ang kaugatan. Kana ang kapunuran. San asas. Kasi maningin mati ko sakit niya kayo! Sabi, pagkukas ka nabi! Ikaw ang timagdanggan! Sabi! May uhipan yung ikaw ang timagdanggan! Ang mga kaliwa. Nahigugman na ang mahalog palangga kong anak. Mama Matilde. Tuwa pa sa kaliwat nga gikaligot-gutan o gidumtan sa atong mga kaliwat. Mama Matilde. Usara ka dagom. Mukirig siya. Antonio! No! Napali ko! Mamamanda! Magbayad siya! Ang mga kaliwa. Nagpadayo ti hapon. Ay, katapusan nga pagtumot. Ikan pa kaniyan ko ang tagtaron ang kaligot-gutay sa inyong kaliwat o among kaliwat. Sabay makaputol, ini. Kinsay makatabang sa anong kahintang. Ang mga kaliwa. Ang mga kaliwa. Lahi nga kinabuhi, lahi nga kalibutan. Usa ka lahing abilidad ug gahom sa kaalam nga iya sa dautan ug dulumtanan sa labawng gamhanan gikan sa labing ubos nga dagang sa panulat ni Fermin Culliantes Gomez. Sa direksyon ni John Gomez. Music and sound effects Randy Padayaw Suson. Recording editor Ariel Mancao. Mga tunog ug kasikas Ricky Garing. Laing dalit kanato sa RMN Drama. Tusok-tusukon ko sa mga dagom ang kasing-kasing. Ipalanlan ako sa mga pakukang o uhipan. Iluputo. Ang mga kaliwa. Niya ang paghulagway sa mga isina sa miaging yugtok ning atong sugilanon. Nasabtan ako nga mo hinungdan ikaw nga magsigi sa lantaw o layo kayo. Matuod kini. Nga ikaw ang hinungdan tungod kay. Matod pa niya. Sukad lang sa naitabo ninyong duha. Mura kung siyag nag-inusara las kalibutan. Nagpasabot ka na. Nga gimingaw siya nimo, Loretta. Ug karon atong ipadayon ang laing sumpay nining sugilanon. Ang mga kaliwa. Oh, mao na tinuod. Mura na imong tuyo. Kato na. O sige, magalakaw ka na. Biyay ko. Diya ka na. Makalagkot. Makalagkot! Abi ni mo, Dominic. Nga naman, basta man. Kita mo igisumsuman sa mga tao nga nakailan ako o nakailan ni mo. Basta mo ko. Ang nakailan ako nga nahibaw bahin nato. Muingon nga, swerte kayo ko. Basta po. Ang nahibaw nga niya, nag-ipo na ta o nagbuyo ta. Bingon ako, naswerte kayo ko.
Tungod kay lupig pa'y batanong daga ang imong barog. Tinuod na sab. Tinuod pa ko. Saksi kay kuan oy. Matipabitaw na ko, kung nakita ka lang nila sa higayon nga maglipay tang duha, mangandi sab silang maangkon ka, Matilde. Tungod kay natilawan ka na nako. Grabe kay ka. Malakaw ka na? Magdala ko sa kantin. Ganon? Anong bitang bang manimong akong bakos? Inugi pa ubos ng akong siper. Ay, hubuan ako kinigpali. Mata. Ay, pasensya cute nga. Malangay ka, kaya gikanaas ako ni mo. Bininalang kutob sa tuhod. Imong kalsones, be. Ipapos na ako. Din sa kutob sa imong paa, ang imong sapaw. Grabihan, boy. Dali ka kayong unit. Madilaab tayo ng akong kainit, Dominic. Matilde. Tayo ka. Ako mo kay kumadilaab. Mari ko impyerno. Matilde. Ani impyerno. Ay, baka. Sakit. Higda. Nagigda ako. Kalay. Ako'y bahala. Ako'y lihot. Grabihan mo, Matilde. Grabe kay ka. Matakdan magmuni mo. Dadon ko ikaw, Dominic. Dadon ko ikaw sa tinuod niya kingarian. Sa unod o kalibutanon. Ingdaan niya ang impyerno. Matilde. Ako'y... Nasa mama niyo, ha? Nasa yung kwarto. Dali. Doon ako ibalita mo. Nyot, paminaw mayo, ha? Nakasabot ko niyo, nang pangita kang Lorita. Nakita sa miskulahan kanina. Muli kayo unta siya ako, pero gipuglan ako. Nagkasulti may kadiyot. Karon mangutan ako nimo. Bation ka magkasuko nako. Nga gisultihan ako si Lorita bahin sa akong nadungog nimo. Nga miingon ka nga, sukad lang nahitabo nagkabuwang mo si Lorita. Mura ka lang nag-inusara sa kalibutan. Imo siyang gisultihan? Ako siya gisultihan, anak. Unsay reaksyon? Bimalo siya. Kusugong lakaw. O niya ako giklaro mihilak. Mingaab siya nga pidugan. Mihilak si Lorita? Tungkol kay parihas mong duha. Parihas mong gibati si Lorita. Manang Amanda? Unsay inyong giistoryahan, Lucrecio? Antonio! Importante kaayo ang inyong istoryahan kay bisan giablihan ko na ang pultahan sa akong kwarto. Bisag migawas na ko, wa gyud mo makamatngon. Karon tubag ako ninyong tarong. Bisag kinsa ninyong duha. Manang... Mahibawaan ko ra gyapon kun may mamakak ninyo. Bahala na moingon ka nga makako. Kung mao imo pagtuon ang hala, sige, na makako. Pero igol na kung kasulti, misulti lang kung unyot ang utana ko niya, kung kanot siya siyang balik sa eskwelahan, kinaghan ang ngita niya. Maura na. Hala, siluti ni ko kung namakako. Sige na nang manda. Nganong wa ka magtingog, Antonio? Kung patingogon ko nimo. Ang isulti ng Christian, maura gapoy ako isulti. Kung namakako nimo, siluti ko. Lucrecio, Nang Amanda. paghaling o gamita ang kaha. Mga adobo ko? Ha, nang Amanda? Pag-adobo, Baboy, mandok. uhipan o bakukal. Kumidya, bitang nang Amanda. Wa ko magkumidya, Lucrecio.
Kanang kalderong gamay nga naa sa lamisa, naadiha ang mga uhipan o mga bakukang at tubuhag. Kuan ba, Jot? Buang nga mo pauli sila ko sa buha ba, eh. Gisugo kong mama. Arin ako ng manda. Mga uhipin o bikiking. O mga lingis. Ay! Lakip ka na. Lakip ka na. Imo nang iladlad. Unsa man di ay ang kamatuoran, Antonio. Itago ni mo hangtod sa hangtod kung unsay among kamatuoran. Ang kamatuoran manadlad bisan unsaon pa og tago. Maayo nang mahibaw silang tanan aron ang sama namo mo'y angay kahadlokan. Umamanta. Pangandam. Pila na lang kadto. Ilusad na nako ang katapusang enkwentro sa kaliwat ni Matilde ug sa atong kaliwat. Maayo kay miabot ka na. Tuwa ba si Dominic sa kantin? Nalantawan ako kanina. Tuwa siya. May kay miabot ka na. Mulakaw ko. Nagsabot mi si Dominic. Manira siya sa'yo sa kantin kay mga kami sa syudad. Nakabati ka ba? Oh. Ayaw na paglakaw. Gabiin naming mamauli si Dominic. Dunay grasya o panalangin ang among atuon. Si Lucrecio. Akong basahon. Metes dayon ko nimo. Ako lang ihungong, ha? Nagkinahanglan pa nimo akong migo. Pagsulti mong duha, isurinder na ninyo ang inyong mga garbo, day. Naglipog ko. Naglipog ko. Ikaw di ay si Matilde. Dali, sudo. Akong bana, sir. Mama ba? Batanon ba lagi kayo? Huwag gipili ang gugma, sir. Sige. Likod mo na. Magpandam ko ga makaon. Ay, ayaw na. Taas ba kayo ng atong istoryahan? O garon dili ta malangan, sugdan na to dayon ang atong istorya. Karon, sa ako'y kaalagat nimo. Well, gusto kong makakita nimo sa personal. Gusto sab ko nga makiksulti nimo sa personal. Aron mangutada ko nimo, nga unsa ka tinuod. Parang unsa kini ka tinuod, Matilde? Suwayo ko, sir. May ipabarang ka? Kisay may imong ipabarang. Misagunto si Dominic sa iyang nabati. Dayag kaayo, nga miangkon sab si Matilde, nga maayo siya sa barang. Unsa pa may panghitabo sa unahan, idapit ko kamo sa pagpamati sa magpamanga sumpay, dining sugilanon. Ang mga kaliwa. Dalit ka nato sa RMN Drama.